guys sa nag-private message ako nga makapambataas ba daw ang pakighilawas. Patuo ko ana nga makapataas sa kinabuhi ang pakighilawas. Ang una, kung ikaw babaye, makatabang kini nga basa ug dili uga ang puwerta, maayo ang sirkulasyon sa dugo, alikayan ang paghuot sa inyong ganghaan. Bisag 50 sa 60 anyos na kaya dili problema ang huot og sakit nga pakighilawas sa imong partner. Ang ikaduha, ehersisyo po na sa muscles sa imong ganghaan para dili maka-create og bladder incontinence labi na sa mga babaye. Seriously, what the f- Ang ikatulo, maayo po ni nga klase nga ehersisyo kay mo gamit or makakonsume ka og 5 ka calories kada minuto. Ang nakanindot ani kay ang tanang muscles magamit nimo. Apat, makatabang kini sa taas pagkatulog. So kung lugos ka katog, ma-recommend ako indulge ka na nga activity pakighilawas. Pero siguro asad nga imuhan na siya nga partner. Og love sad nimo. Okay. It have to be enjoy kinahanglan nga makighilawas ka sa imong ginang partner nga imasad nga love. So ang ikalima, makatabang nga makawala stress o anxiety tungod kay duol ka sa imong partner nga mogakos nimo. Ang ikaw no, makatabang ni kung makaramdam ka og sakit sama sa sakit sa ulo o labdan ka, alam na kung si tambal. Premenstrual syndrome sa mga babae, sakit sa likod, kasi sakit tag likod diha, sa tiil, tungod kay ma-release man siya og endorphin. Kanang endorphin guys, kay mura man og morphine, pain reliever. Ang ikapito, sa mga pagtuon makatabang o maka-prevent kini og prostate cancer. So kaysa tayo manay mga prostate cancer, mantik. Ikawalo, makatabang po ni sa pagpataas o pagpalig-on sa immune system. Do it! Siyam, kasi sa pagtuon ng pakighilawas kay good for the heart, pero para na sa mga walay chest pain, kanang kaya pa mo sa kong hagdanan. No! God, please, no! No! Ay ka na po, makabata na ngayon makighilawas. Hindi kayo makapapiskay man sa panit o mapahamis sa mong buhok. Post-coital glow. Sabantay kayo, hindi ka man yung pakighilawas kay Mark. Nindot yung mga aura, di ba? Seriously? Ano po, gusa, mawala yung feelings nga mag-inusara tungod kay naman kay kauban sa kinabuhi. Like ang partner, no? Nice. So, sa mga wali partner, ay makagol tungod kay na may mga pamagi paano makawag stress, like magbuhi kag pets, pero yaring magkanta-kanta ka, pareha na ako sigo ganta, magampo ka sa Ginoo o magpaugnad ka sa kusog, may exercise, pagig amigo o gamiga, likay lang ito mga negative nga mga amigo gamiga, no? So manay benepisyo sa pakighilawas guys. So alam sa sa buhatan, sige mag-ismering ko na ta. Sige, bye bye, yamping guys. Natin tayo naman na katunan.